Anya laki din! Oy, Mare, congrats! Naimbag ka pa ito nagsweldo kan ni beloved Meta? Ay, sa kakit dimot, Mare. Basit laang mo't. Umdas nga igatang itiasin kan bugkoong. Oh, better than nothing. Iso nga itultuloy malata, ti pa nagre-reels mo. Tapno agtultuloy mo ti pa nagsweldom, iso ka pa eh. Wan nga rod, Mare. Iso na lang, tanagrigat ti agaramid iti content no maminsan. Oho, si kakit diman. Nagmayatupay dagiti content mo. Uray niya't ipopos mo, katadala ta views mo. Gaputa adumit ti followers mo. Sapay la ko mga rod tamanay nayunan pa'y, Mare. Tapno at adamot nga umado ti views, ti kada upload ko iti reels. Naimbag pa'y nga rod kin ni Mariana, tanapadasan nan tinagsweldo iti reels na. Wen nga rod. Uray siya ka tumapalakmat kang kuana. Iso nga itultuloy ko lata mati agpopos iti reels ko iti Facebook. Ay, huwag mawalan ng pag-asa kung nada nga ron. Sa bagay, husto ka iti day nga imbagam. Iso asi ka, itultuloy mo lata mati pa nag-reels mo, Mare. Malay mo, after a few months, mapadasa mati agsweldo iti dollars. Wen Mare, itultuloy ko talaga sa anak amapukawan itinamnama. Oh, well and good, kumare. Nasaya at tanagranata, Mare. Apay, Mare. Saludsudan ka lakuma, nupod no tinadamag ko. Nga anya? Nagsweldo ka kano iti reels mo? Ha? Aywan. Ngambasit laang. Tabasit pa'y laang mati followers ko. Iso abasit madlaang ti views ko ah. Kasta ka di, kumare. Hay, naimbag ka pa'y nakasweldo kan. Makitkitak mo dagiti reels mo, kumare. Itultuloy mo lata ah. Ayun, Mare, ituloy ko talaga. Barang mapadasak tuman mo ti agsweldo, kasken ka. Mabisihin akong Minda. Kunaklagad din nung nakaluto kan. Ha? Ay, kwa, mabiit lang ang lakay. Ina ko nagluto. Anya, alaunan ngam agluto ka pa ilaang. Anyat inararamid mo ya. Uray siya, mabisinak mo tan. Saan anak kaluto ni Nanang? Gaputa day ta nagar-aramid iti video nga i-reels na tinar-aramid na. Anya, Hay, da kayo nga agama. Di yuman dilla-dillawan ti pa nagre-reels ko. Tano agsweldo akto. Awan sa bali ang mairanod no saan ada kayo. Anya lakit din aya. nagadulkot nga ibagbagam nito Minda. In kagat agluton tanay, nabisin kamain. Naimbagpagang ka, taura saan ka amangan iti mano abulan, saan mo amarit na tibisin mo, kaputa naglukmag ka. Anya! Anya lakit di mo Minda. Unay na. Naglataw ka lang arudin na nagluto. Sakit ka stipay, anak say. Ado aririm, di kalat amangan-amangan. Ay, unay na ya. Natang lang arudang tisidan. Naksit pay. Anya laki di mo tan. Ay, ultimo sabaw. Nakapapgan. Anya ka mo tan. Mangan kalataman, no di mo kaya tinluto. Inka mang sapul iti panganam, salbag ka kidi. Anya. Ay namindaya. Kasano ngamin amabantaya magkan matimplam iti husto ti lutlutwam. No dahi tamot la silpon mo ti mulmulagatam. Kabayatan ti panaglutom. Nagaduka manin nga bagbagam. Agri-reelsak nga raod. Anya aya ngamin ti bibiyang mo. Kat kayat ko nga rod mati agpost nga agpost. Tapno makasweldo ak akaskin ni Ana. Anya lakit din aya.
Ila ko anak man iti dua biskwit, kan may sa akok. Jay batit lang, abuti ha. Mabisina ka talagan. Ha? Ay, mabisin ka. Apay, saan ang nagluto ayan ni Minda? Nagluto na gamay na. Awan ganas ko amangan. Anya? Nabambanog ka naggapoy di bangkag. Sumangpetak, saan para kaluto? Nagladaw lang aruto nga gluto. Naksit pa'y. Kas kada nakap-apgad ti sabaw na. Ay, oo na yan. Ala, mabait lang talak tigat-gatangam. Oh, adtoy. Ay na, agyaman na ha. Imbagla pa madpuditibisin. Masurunak ka talaga kay ni Minda. Dayjay tumo lang amin agririls ti kukwanan sa. Wala na. Isong awanan ti oras na agasikaso iyo balay mi. Ngapit ti panagri-reels na. Ay, oo na yan. Ay, bagbagama ti asawam. Saan mo't ama iparit ti agrils ka? Ngam saan da kay kumaaliwayan nga ilutuan ah. Anya lakit din aya. Ay na! Sumang-sungod ka pa ilangam, agkat-katawa ka matambading. Uray akla na bisina na nagdangag iti apa na kitagasawa. Agasawa? Asinong agasawa? Daanton kan Mindaan, nagpigsa tingiwat da, mga gidya kalsada. Anya? Taapay ka no? Saan ka no na masangsango ni Minda tagluto? Kanagasikaso iti balay da, gapo iti pa nagre-reels na. What? Nabispisinan ka no nila kay na nagapo iti bangkag. Sumangpet ka no, kat saan pa yung nakaluto. Ay, una yan, Aminda. Jak manam mo iti daya ako marita. Uray ko mag-reels Ngam una-una kumamadlat di agasikaso iti balay da. At titibasit akik, pansit kan salad nana. Ay na, agyaman ak unay Nagluto ka ita Apay, birthday ay Saan nana? Nagluto ak lang iti basit damot basit katasti reels. Kasta ay talaga mot Ala, itultuloy mo tapno agtultuloy mo't kagsul-swildo ka. Una na, uray sa gabasit. Isuka pa nga igatang iti asin kan bugoong. Aywan amom ti baset no maurnong adaw. Agyaman akmanan iti inyag mo amakan Awan anyaman na nana. Anya lakit din Sayon to isubli dagiti container Mabuybuyak man dagiti reels mo, Minda. Kasta ayan nana, ay nakat agyaman ak Sapay la ko mga rod, ta iti kabitan panawin kat makasweldo ak metan. Wan kaslaki ni Ana, kitam kat nagsweldo manan. Iso ayan. Katuan, imay nagpadigoy ti salad kan pansit idi kalman. Anya? Hay, anya metan na ya babae. Saan pa'y anangiranod mo? Ha? Siyak tulamot ti makasweldo. Ultimo na day ya babae. Naghimot mo tanday nga ana. Kunamlano kalatakan vlogger ti awanan baeng. Aniya? Hay, isolaang ti kumarik nga into lang na ti kinaimot na. Ay niya lakit din. Ayak! Nalabas talaga ti kinaimot na daya babae. Imot talaga, imot. Anya, asino man daytan? Dayjay man nga ana. Kunam no iso ti kalatakan vlogger. Kaano nagalas mo dagiti content na. Abay, kasta man ti bagbagam king kwa na. Abay, adabasol na king ka. Ay na, basta.
Nagimot da di a babae. Ay na, siyak tula ti agsweldo iti reels ko ah. Talaga asaan ang makaraman da di a babae. Ha? Taro pa na. Nya, ay unay kan. Sapay lakuma, tamahak ti account na. Tapno mang rugi manin iti reels na. Salbag talaga. Diyak amunan niya dahil kay bagbagam. Hinga man lang aglutom. Saan ka asao dita? Makaringrang. Ay na, Mare. Nagsakit matgayam tinagam ni Mindagan ka. Ha? Taapay. Awan mo ti basol ko kan kuha na ah. Nasakit ka no tinagam na gaputa saan mo pinadiguan, iti na minsan nga aldaw. Anya? Gapula ang iti dayjay nasakit tinakam na kanya? Katuan, amo matanda ya Minda. Uray ba si Tabana, kat big deal kan kuana. Anya? Ay una yan dayjay aminda. Saan ko nga inikan ata basit mat ngamin dyan lotok idi na minsan. Kat ikakto mat ain dun sa maruno ko ma. Ha? Kato na pa na imbagbaga iti kaaruba. Nagalas ka no ti ugalim. Imot ka kano. Into lang mo kano ti kinaimot mo. Ay ti salbag. Ay anya lakit din aminda. Ngambay amon ah. No iso tinapan na imbagbaga. Adalatan ka dagiti karuba no patsyanda ni Minda. Ay na, agri-reels kayo manan nga glablabananang. Ay, pumanaw ka man dito'y, sika, kulasa. Di nakpakibibyangan iti panagri-reels ko. Salbag ka kita eh. Anya, kasanumat ngamin. Mano nga oras yun ditan nga aglablaba, di kay matlamalmalpasan. Hay, imama ka talaga, man nakibiyang. Saan ka man nakibiyang, nanang? Ngam, saan kayo pa'y mat anakaluto iti pangaldawan tayo? Sumangpot tumanan ni tatang, agungot tumanan ah. Hay, nagpadaan nyo talaga nga agama. Di da kayong tagluto, no di kay makauray. Anya lakit din aya. Ay, unay na ito kastoy abiyag. Oh, apay manan aya. Di ka man nagdamdamag akasta. Anyat orasan. Kung saan ka pa alakaluto? Anya kabatan? Dahil tantuma ngamin agri-reels tar aramidam. Ay na Anton, makasweldo ak tulaang iti panagri-reels ko. Ultimum talaga. Imbes at tulungan nak, paayin nakmat. Gapo iti panagsasaom. Nagatulaki din amom. Idi pa ang good nga imbagam dayta. Tawanan di naglabas nga maging gayta. Awan pa na swildom di ta reels. Anya? O na yung tikas ta, biyag ko na malang. Tunggal agawid na tawa na bisain. Awan pa'y makan. Aguray pa iti manong oras. Sakit nakset kas kada nakap-apgad malang ti sabaw na. Ha? No di ka makauray. Saan kan amang mangan? Anya lakit din aya. Apay kumare, tunggal lumabas sa kikiparangan nyo. Mangag ko ti panagap-apay yung kinilakay mo. Kat, bibiyang mo nga ikuma. Anya? Ay nagtangsitan. Awan bibiyang mo kunakmanan. Kanayon kumat ngamin amangag at iba nagre-reels mo, ti pag-uungtan nila kay mo. Saan ka kano magaluto iti husto nga oras? Ano naman ngayon? Na- Ha? Dandani akmeten agsweldo iti reels. Iso huyo kay to amin. Ha? Agraman jay kumarem anaka imot. What? Iso ano kanayon mo amangag ti panagapapamikin nila kay ko. It's none of your business. No? Anya kalakit din aya. Si kamat gayam ko Mariminda. Kumusta nga
Nagsweldo ka din iti reels mo? Dandanin apay aya. Ha? Oray agsweldo saan ka mairanod iti kaanuman? Nagimot ka? Di ka pa'y nangiranod iti sweldom? Anya? Padigwam ti daduma aruba. Ngam siya, saan? Anya lakit din aya. Ay na mare, basit laang abanag dayjay. Isukit din ti pagsaksakitan tinakam mo? Ay unay kamatang. Ay basta, nagalas ti ugalim. Nagimot ka? No siyak tumad ti agsweldo. Awan apulos ti maramanam ko naktumag. Anya lakit din aya. Uwan ka na warod. Numakaswildon to. Bukudan na kanaw. Ultimo tayo kano amin. Saan tayo kano mairanod? Katanya ngay ngarod na. Saan tayo mo't apilitin amang iranod no di na kayat? Anya lakit din aya. Ay won O na yan di amin da. Kasla ubing ti pa nagpampanunot na. Oray basit abanag kat ado ti dakas ngay bagbagana. Bayan yun nana. No iso ti pagragsakan na apay kiting. Kanayon na nga ibaga, nagalas ka no ti ugalim. Imot ka kanaw. Nga miso mo tinagalas ti ugali na. Da kayo tinangibagay ti day tanana O na yan aya. Katuan mat. Ure man no idanon mo kan ko natapod no mat. Alam amin akawas mo anak ko. Agawid lalagan ijayan ni Lulam ija lugar mi. Ha? Ay, kayat ko day tatatang. Ala, paspasa mga rutag karaw Taon pa'y ninanang mo. Lapan siguro man nag-video iti reels na. Saan pa'y nakaluto? Kan saan pa'y nakalaba? Saanan ang malagto ti kabalyo jel lalabaan na? Wan nga rod tatang. Jay tumat agvid-video dar anamiden na. Nga uray saan pa'y nakaluto. Nakainaw, kan nakalaba. Ala, di ka madanagan anak ko. Taijay ayan ni Lulam kasalakas jay. Maasikaso nakaanaimbag ni Lulam. Ala, darasim tagunay. What's the matter? Abay nga, nagsangsangit ka, kumare. Anyat na basamagan ka? Ay, mare, awan da giti agamag. Pinanawan da kaun. Anya? Nagawid da ni jay lugar danton. Inala da amin nakawusda. Ay! Atay taminda. Gapo, iti karirils mo, saan mo ida ang maasikaso? Naku naman agsweldo ka, ultimo mi, asaan na mairanod? Oh, anya ngay ita. Ultimo piso adulin. Awan pa'y nasweldo. Ngam, ay, pinanawandagan da kita agamam. Saan mat nga minadakas? Wano may parity pa nag-reels? Iso na lang, Tauna am kumamat nga si kasuan ti anak mo, kan ti asawa. Anya nga ita, ha? Mare. Ay, sos! Ay! Awan latam mo kan kaminda. I don't know what to say. I don't know what to do. Anya lagi tinaya. Ha? Anya ngayon, Mare. Pimanawan nagiti agamam, gabuta saan mo idama si kaso. Ay na mare, pangaasim man, tapautangan na. Uray umdas lang ang apagpasahik amang surot kadakwada. Anya? Katkunak man yung nagsweldo kan iti reels mo ako nam. Nakunam pa hindi kanyak. Ano makasweldo ka? Kat saan nakapulos ang mairanod? Anya lakit din aya. Si kakit dimot. Kun kunak laang day mare. Alamot tan Ay na, pasensya kan kumare. Ngamawan maipautang ko kan ka.
Tanga awan dagiti agamam, ipamaysamon ti agreels ta awanan ti ilutwam kan ilabaam. Nga lakit din aya. Anya? Si kaman pa ti asawa a pinanawan da, gapoy ti karirils mo. Saan mo't gawin ang maiparit ti agreels? Lakit di unaan ti pamilyang asikaswan. Anya nga ita? Di ka pa'y nakasweldo ngam nagtalaw dan. Ay, una yan minda. Isimpaman nga min di ta pa nagpampanunot mo. Ay, balosong to mga men. Nga lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay, saan arumbang amaikan ititawid na day abaldang? Tawan mat asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Ito tayo latamot ajar umbang para kang kuana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat nukas talaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasa o manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agum ko. Iraman ko daytoy pingping ko, tapno ad-ad na apo mintasak. Hoy, baldang! Oh, nasaya at may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minin ay ti manalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Manalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a manalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo di tawid ko ta ila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel abanag kanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumatnan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke ak. Patangusak daytoy agong ko. Daytoy pingping ko. Patakkelek. Ay, Yosef, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, itadyon jay tawid ko. Period! Oy, Pedro, makikita mo ka rin dito lumabas.
Ne, ni Baldang tata. Apay ayang. Balasang pa ta. Uray iso lang ang tinabati a babae dito'y lobong. Jack Arman, tata. Ah, kaabay mat. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray ata nalawat ti tawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mat. Sayang mo dahito kinatayar ko no iso lang ti masawak, tata. Kin kasano nga mo manalawat itawid na, tata. Amo ka, tasak ti gumatang iti tawid na daga. Nay, apay ilakla ko na ya. Weng, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na upangan anwan na. Ay, nung napintas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga may pulos pangay ayo na. Awan kaapil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anatar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangita? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung bagbaganay dilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, balda nga din ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ay bagbagam. Ipagpagaklaan mo ta. Apay amasapol ng agungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na naigi paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod ang paritoke. Warak manusan mo nga ituloy dahil ta planom. Ada kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agurag nga ruda. Tapitsurin ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala pakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampailaan nga iti sigod ala nga. Ay, saan ka makaliplipat atin ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni Baldang dito lugar tayo. Ah, kuha nga amin tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Ha? Diyan nga agyan? Siguro tata. Nauman dito lugar sa'yo. Ibagba nga amin kini Pedro nga arman na ka. Ah? Huh? Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na singgal. Diyak malam mo. Awan sa mo plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo ma. Nuapay ang nagpili nga may lagi baro dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madiamad na umawagan. No kasano ti bagbagana pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na? Apay, adu nga taayat impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no anya ti pinagninawan da kan kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad nga min unay jalogpap nga agong na. Sakat nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarit na tibanog tayo? Ay, kawa na. Ano san tayo magmag na dito abot-abot adalan? Saan kat nagpigsa ti todo na itirabi.
So nga raw dadadanin na layo sa balay me. Tagay mato ti danaw mo siya karayan. Oh, ada sumungad alugan. Huwag nagpasok. Kailangan makita na ito. Pero aba na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparsyakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan niyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo analuko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak jay plate number na. Apay, sa dinot ti pa na mabigbigat. Simangpot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Isu ang mapanak man. Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, amunakan, ta sumaruno ak. Ew! Ew! What's that? Iw ka nga iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa balin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Nauna is Vanessa. Ne, pimintas ka mo't nga agpayso ading ko. Saanan alugbap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunaken ka manang. Siya kun ti kapipintasan diti lugar tayo. Ay, kunaklaki din o di mon amo ti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikinaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasak kon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo, kaya takdag itang agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. Nung ay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis iti lista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Uwan nga ro, kaslasan mutan ani Baldang day taragawid. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro, aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo day puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang, Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga itilanga na ita. Nagpuraw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan nagkanong gagsidsida iti kong kumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya nga nga roti si Daang Baldang. Ay, baldang kala baldang.
Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga ro, tinakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa. Ay, kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan. Nuag sida ka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man ninyo sigod asika baldang? Ay na, naragsaka kun no anyaman tinagbalinak itamanong. Diyak kay atin asublian jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumot yung tagrekreklamo aka aruba. Tapay ko mga reklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka na suplada. Kunamla ka nun na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka pa nagsungsung batin deta baldang. Patin samot ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga rutar aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan day ta panagsasaom, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamo tapi mangit ka. Gapoy ti day tang ugalim. Anya! Baliwam day ta ugalim. Takitaan, pumintas ka. Kahit, lapanan na kayo ni baldang. Ay, kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrupropan to nga ililina na. Ay, kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ro day tatikunak. Anya lagi tinaya da ito inaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo't tinalinisan niya bang kagaw. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayan na nga dyan lamisaan yun di teror pare. Ay, inyo na gana ni misis ko pare. Apay aya. Sigakit di mat, damagang pailaan. Nene. Hanya dito nakabulsa di tali ko ng pare. Ipakita man lang. Ah, kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasuman. Ingka kitilaan ng dyan lamisaan pare. Taaginom tamaray. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsanan dito yung alamisaan. Apay tumang amin nga iyon unag ni bakit. Ah, Apay, an-anwam day talamisaan. ay, isublik pa lang di tarawar bakit. Dito'y na day tatapagbasbasahan lagi ti ubing. Apay nga irwar mo. Irwar ko nga raw. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Adan sa manan day ta kumparim ang mga awis kan ka nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo. Anya laki din na yan, di bakit?
Iso nga ron ngayon, nagkuday ta alam saan. Tapno saan kayong aginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Isang kakading agong uy. Adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak na ita akong parim. Dakas ti impluensya na kan ka. Lady sing sing de ayat ngayon daton ko biyag ko. Ay na. Oh, may malang de panagkanta pare. Mayat mo basite na pare. Pare. Itabi nga daglabas-labas dito abay ta. Upa na ita pare. Tarakan ni bakay. Tiliw mo ba? Ah, tapay nga eh. Nagkapoy ka na iparachenta na ta pulutanin ta. Addan sa mo ni baka ko dito kusina pare. Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na dyan dita kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo tipulo na ta. Sige pare. Arigla daw. Di mo kunaan nga umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare, mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Taapay mare, Kat no adamanan ni Jibalay me. anya nga itar aramidon na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. Nubirbiro kag mare. Adda Jibalay me, adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tao. Bagbagaam, tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jacket ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas. Apay aya, anang, adda ka di sobra a bagasyo. Tapay manan. Kasano, awan nilakay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbiit ang naibos di naglakwan me. Tainyin inom amin nilakay ko. Ay, sos, mangirurumun day tatao. Naggagat mo ti kunak. Wen, nagagat ngag trabaho, ngaminalumot ngag bartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagagana, no kastamot amang bartak. Adapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumda. Hoy, Pilimon, agriin ka man? Hoy! Nagluto kayo iti pulutan nga manok anya. Ay di ka man nagpabasol dita. Anya saan? Katno day tangay ulo kan karay kay ti manok day taada iti manlokong asang sangun nyo. Saan mo ta pinulutan namin ni pare David? Kasan na pulutanan na? Kat kitaan man. Nakadumog apadam. Nakaturog mo. Gapo iti bartek ni kumpare ka David ah. Oy, pare David. Pare, galing ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito ibalayan ah. Awis-awisong tumat ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito balay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, ungtan ni bakit na. Awan pare, kapalag tagawan. Saan ka kati amadanakan kanyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Oh, naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko na kumain. Sige. Magawid akon. Pare. Agananat kang arda, pare. Sana ka na partag, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare.
Ay na, jay artek ng asawam, nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Ha? Gapoy ti bartek na, saan ang makatakder, ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dya tao. Hala, ingkayaway, una nang, talagang awan babain na. Sige na nang tayo nakiyaway. Abe, pagdigusan nakit ka, digdigos ka. Nagdigos ka itipita. Apay, di mo maangot day tabagim? Na. Nabanglo ako mo na. Ang kakit din agdigos. Tanusan, dito'y kanruar amaturong. Madi mo dati kasta bakit? Masyan ka kadigan niya ang asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa'y laang dayja akong parim. Pagawidak adagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin dahi ta, itipada matawa. Bakit? Apay kumaasaan? Kat madigayam ti impluensya kan ka. Man, ano ko man, aginom kami. Lip-lip pasin mi mo ti trabaho may. Tila parpartsin nyo apulutan nyo. Manok ti karuba dahi dyan. Saan adya tarakin ta? Anya amanok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na niya. Bangking ti sipi na. Iso dahi dyan, manok ti karuba. Dahi ta ka ngamin timbati pa lang ni pare David mo dyan, ulo. No pinulutan na ko maamin, di awan ko maibidin siya. Awan ti aginom dito'y balay. Iso aray to ilami sana pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan, na ipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damad kumalugan tayo, no saan kang artek. Lalaki, di na kitudo-tudo. Bakit makuwam tamatak? Ha? Mano atawan kan nga agtaltalon, David. Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayati sa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga minamapan ka umutang kininanang mo. Kat nag-imot da dya bakit? Naglaing pengagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagadudita nga tersina. Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulam ati rupang bakit? Kastamat at talaga tagbiag. Pinuskulam ti rupa. Nya laki din. Paray! Yoo! Paray! Ay awan ni kumparim ditoy. Ada na panan na, maray. Wan, adanapanan na. Ay, sayang. Awisik ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumparing nga ginom si ka? Apay, bawalan, maray. Ay siyak ti mangi parparet. Apay nga iparit mo. Ay basta iparit ko nga raw iso nga gawid kan. No kayat mo ti aginom ka amay may sama. Sino nga nga tanda, ayabak nga kaduwak nga ginom. Turo man dito. Psst! Ni. Dajay. Hadag sit kanya. Pare David! Pare! Ay! Di na but gan no, sino ka man naman nagdakdagas ha? Sana ka mabutan gan ka? Siyak dahi to'y paray. Yaski ka man. Si ka magam na sa paray. Kung no sino. Kaiso man. Nya, aginom ta na. Kano naggapuwak ni balayaw. Hindi mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kuna na lang mo taday ta paray. Baray,
No saan ta mabalin nga aginom iya balayo? Pag inumantan nga Sigaman pare. Amukon. Ije kalkalapaw kon pare. Ay, may mayat man na pare. Awan istorbo jay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na pag inumanta? Minta nga rin pare. Amo ko, no apay nga imay ka dito'y balay. Ha? Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbagaam di asawam. Di na kumat natadengdenggan. Anya ngay mati kanan mikin ni tatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga artek, nga isardeng nanti aginom, tapnusan kayaw nga grigat pay. Birbiro kak man ngatan iti dayja tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka diti tabalay yo. Ay, agpadpadatan ng agbirbiro. Awan mo't nilakay mo? Diyak ang mga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amang no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nilakay ko asumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pangbirukan tangay kadakwada, mare. Apay nga pare. Puro matindi makita na. Wan nga rod pare, mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam dayta lawag. Ay, wan pare. Anya nga tate ka na sa undata. Agin inom talang ita adatan dito. Ay, pare. Langit sama dito ayanta. Apay nga data dito pare. Kaya nakadiasawin na nataytan. Ay, saan ko mamala pare? Nagbabasit pa kita anak ko. Ay, pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata pare? Saan pa Ay, isublida kami jay lubong dagiti nabiyag. Ay, lakay ko, apaya natay kamutin. Saan pa yan ay patarimaan di balay? Kan saan tayo pa yan nakasaka? Bakit? Natay asasaw may. Ha? Si bibiyag ka lakay? O nakunoy jay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan? Natay kayo at talaga? Bakit? Agbalbali ba ka? Isarting ko na gano'n. Milagro! Diyak pa kaya Timotay, bakit? Diyak pa kaya Timotay, langit, bakit? Ay nadyak man amo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iji kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko kumare. Apay nga ta? Saan ka na mas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwan dagiti asawa ta. Siguro ada nakita da nga anghel. Jakman amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talagamot laeng ang nagbalbaliwan.
Ay saganam ka din, ye balunak, ije banggag. Ne, damot arak ka nakaparabaw dito lamisahan. At dapat baso nan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluluban dito. Kita mo. Ah. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unday ito. Inikanak nga tani bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayatan na kastoy. Ay. Kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumag. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man. Uno saan. Diyan nga itabed. Agpanunot ka na. Manumot kan abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti ni bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok tabalunag. Na ito'y arak, baybay akon dito'y, ibatik. Diya akon kaya to, subyanan ti bisyo pinanawak. Ayan lang nga, pagbalunag. O, lakay, anya ti birbiro kam? Diya pagbalunag man bakit tamapan akon di bangkag? Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka iti arak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahil bisyo ka. Ay kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na niya bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayo. Iso nga isarding kung ti aginom. Unak lang aruking ka, balbaliwa kang ba? Ay kat pumaknang tayon iti mabit no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakamanukan na nagsubli-subli nga imay si Macdo dito'y gripo may arsain. Apay, di ka mabambanog. Ay na, nabambanog akong anana. Nagsakitan to'y bukot kan sikat ko. Ang kasapulan asyak at isumakdo. Tawan mo't sabali ang maibaon ko. Day takot tirigat na, no adday jay balasiw tao ti asawam. Wen nga rod nana. Awan pa'y mang tarimaan ijay aglat-latin agripo mi. Apay, saan pa'y analpas ti kontrata nila kay mo ijay abroad. Pagaw-awid nga ruden nana, ta nagbasit mo ti paw-paw it na akwart nami. Saan pa'y nga umanay kada kami nga agina? Nay, apay nga ay. Pagaw-awid akon, ta dito'y langan nga trabaho. Ay, nasaysaya at pay. Tada kadwam amang padakkel kadagiti mga anak yaw. Wen nga rod nana. Sige, mapana kong taado pa'y ti innawak. Ay, pukawa ka pukaw dito balayo. Arsing nga arsing, awan mo't sumangpat. Napan ka madgayam si Macdo. Ay, nagadayo tinakisakduang. Apay, saan pa yung natarimaan day tagripo yo? Nagngina mo ti pagpatarimaan. 20,000 kanu kunada. Noda ko manila kay mo. Ison ti mang tarimaan, dilibre ko ma. Kano plamer ti trabaho na ija abroad. Eksakto ko man niya. Nabaybayagan nga ibagbagak nga agpaw iti pagpatarimaan ko. Ngam aging gaita dandanin malpas ti kontrata na. Saan pa'y amakapaw it? Ay, umanay lang nga igatang mi iti kanan mi jay ipaw-paw it na. Kasano? Kano sa bali mat kami dararamida na ija abroad. Anya? Anya sa bali? Mom,
Dahito kat nadamag ko kada kiti padak abaklos, dagiti baklitas, di taig-igid. Ha? Anya day taan na damag mo? Kat no adda ka no gayam chicks na ijay. Nilakay ko? At da babae na ije abroad? Mismo. Amom ka no tila nga day jay babae na? Napo daw, at idog tibuok na, kan, ubing kanupay. Ha? Pagawid kon at talaga. Isumilagayam abasit ti ipaw-paw it na kwarta. No may pasa da kanyak di picture na, umayak to at dagos. Ipakitak to di picture di babae. Ha? Ipakitak kan katap no mamati ka. Awan ngamin cellphone ko kat. Awan mat ngamin maigatang ko. Ay na, masyanak kan kata permiti pa nagririgat mo. Makitkitam. Katanya ngay, inaldaw da ka ang makita di da parlor. Sikati aglaba, sikati agluto, sika aminan, sikati aginaw, sikapit agdalos, kan sikapay ti sumakdo. Ay najak tupay makasagaysayan. No, danto kwartam, umay ka lang di da parlor, ha? Taon na tagtuday da kuso-kuso abuok mo, ha? Well, Smile! oh, anya day tararamidam, honey. Kat ag-picture ta tapno i-post ko iti Facebook ko. Kunakmeten ken ka. Saan nak amabali na picture-picturen? Sa amon to i-post iti Facebook mo. Ay sus, delikado. Makita ni bakat ko. Danag mun aya, saan ko a friend ni bakat mo iti Facebook? Uray pa'y ah. Ala umay kakit din. Apay aya madanagan ka. Kat adda ka dito'y adayo a lugar. Apay aya kabutang mo ni misis mo. Oh, kumita kan adito'y camera. Ara ko panak tapno ado ti ag-like kan ag-comment. Ay na, punay mo tanda ito'y kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali alaya. Nagrugit lang nga rudan tadapan mo. Ay sus, napuno pa iti pitak ti unag ti kukom. Ay, ano sa mapedicure tagbayad akmo. Talo ka so tirumbang nga ibayad mo kanyatan eh. Makita mat. Permi nga kalinduosan ako namang pedicure dito sakam. Itaakla ang ngamin manan ang nagpalinis iti kukaw. Ay, mabit lang nana. Tada na-receive ko at text. Ang basaak di ita. Ay! Kunakun kat. Pudno ti atap ko. Nandiyan day takit kita dita cellphone ba? Jay babae ni Joey. Ni Joey. Jay asawa ni Arsene nga day jay abroad. Mismo, nana. Oo. Kita ti send da kanya ka picture da dua. Ay, iya sidang mo man tadyak makita. Aday tao. Kita mo nanalaing. Iso na ito jay chicks ni Joey. When? Dahita na po daw a babae ang nakaarakop ken kuana. Ay, kaasimot ni Arsene. Pudno gayam jay agwarwaras dito'y lugar tayaw. Nga da babae na ijay abroad. Oh, namati kan? Siyak, namati ako na talaga. Awa na pulos pa nagduwaduak nga agbababae ti aramidan na ijay abroad da ya Joey. Matunay makita day ta picture nga ipagpakitam kanya. Kasano makita? Kitagtagtagtag matantiluam. Di mo la kumaimpakpakita kanya, account.
Apay ngay, adyak ipakita kan ka. Katnas kan lang mata makitam. Iso pagawid naman nila kay mo. Talaga pagawida kung tiyawanan ba'y na lalaki? Wan, dito ilangan nga trabaho. Isumat lagayam abasit lang ti pawpawit na kwarta. Tagayam, adagas-gastusan na chicks na ijabraut. Tidagas na. Ang mga no saan laday tati chicks na. Kaya't masawan, aduda pa eh. Posible akasta. Ay, pagawidak at talagang day dya lalaki a babae raw. Sige, agsubli ako ni parlor ko. Tani, adlan ti customer ko agwapo. Ay, nahay. Inapukisan. Imayak lang dito balay nyo. Tap na ipakitak dahil a picture nila kay mo. Yan jay chicks na. Ay, kunakon kat. Guwapo ti customer ko ita. Umayak man nagpapukis. Mano ti papukis itan. 150. 150. Nagnginan. Kano 50 lang ide. Ah, idi 19 kopong-kopong pay dahit a presyo. Ay na, nabayag kan samat kami na di nagpapukis. Iso adimon amo ti presyo ti pukis ita. 150 kat basit lang matigis sayam dito yung buhok ko ah. Basit lang ako nam. Kat no nagatiddogan na ita buok mo kasla terorista. Inayon pa dita nagpusko ala barbas mo. Ay sas, terorista ka na talaga. Sige, pukisan na kon. Plus 100, no barbasan ka pa eh. Nagnginan ti singer mo. Nalaka lang na jay. O sige, agtungaw kan tap no malpasan tani. At dapat customer ko matamdama. Ay, nakita ka mo ta naggapo dita balay da kumpari ka Joey. Ay wan, tanapanak na kinistorya kini Arsing. Kaya nga ti madamag. Ay, pagawidan na nila kay na. Ni kumpari ka Joey. Agawi din. Apay, nalpas na ti kontrata na. Saan pa'y ng pagawidan na ang tagbababae, ijay abroad. Anya, taraking amin kay tapadak. Dayta ati malalaki. Anya ti ko nang bakit? Tulang ka kadila kay, kunak agawid kan tamasakita. Agsakit ka? Gadno kaslasaan ka mat nga agsakit? Pagkuna ang magdandani akon matay. Nagtangsit matlat ti panagsasaw. Kas kala kumiddal di ta cellphone. Agsakitak kunak, iso anas kan nga agawid kan. Pagawidan naklatan? Katuna, agawid ka itan. Kasano nga ije kontrata? Kayat mo makita nakpay asibibyak wano sa anon. Ay bakit? Saan ka mat nga agsaw iti kasta? Iso nga agawid kan, tamakita nakpay anabyak. Ne, kilaat mat nga da sakit mon. Apay, saan na mabalin nga aggurigor kalaeng? Wano agoyak kalaeng? Matayak nga ruden, gapu iti sakit ko. Apay nga ibagam agurigur laang. Matayak ko! Iso nga agawid kan! Honey, asino ngayon ti agbayad dito yung apartment tano agawid kan iti Pilipinas? Agsubliak matlaeng, hani. Apay niya may anas kan pa nga awid am dahil nga asawam abakbak katan. Matay ka nung arudain. Anya, mapan ka makipamunpon? Ne, saan mat agsaksakit pa'y laeng. Ay, kunak ano makipamunpon kan? Saan? Mala, di ka madanagan. Sublianan ka. Wan takasano ak ngayon, no saan ka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak? Kan agbayad iti apartment no panawan na kon. Saan ka abaybayan? Agsubliak. Kat no agsublikan, saan kan nga agaw awid? Natay tumot tanday jay bakbakitan nga asawam. Apay pila ang agawid ka, kat adahak mo't ditoy. Ubi nga, kan na bang bangluak?
Aputin ti asawak a babaero. Arakupan ka man lakay. Anya ti kunam? Ha? Arakupan ka ko na. Ay, sus. Handa. Unay matipay udmon, Arsing. Nagdigos kan samot iti suka. Iso ka di asa anak akayat nga arakupan. Taagat sukat ipayud ko. Kat nagadugayam tinaramid ko dito'y balay. Agasam nga itasyak amin. Naglaba, nagluto, naglinis. Si Macdo, siyak amin, lakay. Apay akasla saan ka naragsak anagawin, ah? Kunak man nung kunam masakit ka. Kahit masakitak mo't talaga. Ha? Imbagampay adandanikan matay. Panagrik naklaang adandani akon matay. Tanagado ti marikrik nakasakit ko. Oh. Nagsakit to'y sikit ko, gapo iti kataratrabaho. Nasakit to'y ulok, gapo iti kapapanunot ko ken ka ijay abroad. Apay ngamin ayaanas kan apanunutan nak. Kahit adagayam chicks mo ijay, salbag ka! No, chicks mo't nga ibagbagam dita. Adda impakita da kanyak a picture yu ijay chicks mo. Napu daw ken long hair. Kayim ko lang dayay. Gayem mo, kat kastaunay ti panangarakop na ken ka. Patpatsem tumat ngamin ti ibagbagada kita kaaruba at musa. Manula ang ti pawit mo iti binulan ka ta kami. At least, adamay pawit ko. Kurang ah, tagdagayam sa bali pa'y agas-gastusam ijay abroad. Ipapilit mo tumat ti kayat mo. Ay saan kan nga agsubli ijay abroad? Anya? Ne, apay saan? Dito'y kalaangan Pilipinas. Sana mabalin. Sana nga manugot. Ay nalakay, di ka madanagan. Pagbalinan ka asikat, dito'y lugar tayo. Anya? Sikat? Nalawag, tinangag mo lakay. Pagbalinan ka asikat. Pare Joey, si Mangput ka magaya man. Wan pare, pinagawid nak ni bakit ko. Kunanan tumat ngamin nga agsakit, kat dandanin matay. Iso ang nagawid ka. Namati ka mo. Kaya nung nagpigsa ni bago mo. Amang baray, minalam ko ang makita mapansumak daw. Ada susuon na atimba. Napunno iti danom. Sa bali pa di awit na atimba. Napunno pa iti danom. Napigsa ni bakit ko niya. Inton kwan, malabsak nga aglablaba di talikod ti balay mo. Sana malagto ti kabalyo ti lalabaan na siya. Dayta ati misis. Kita niya kay taramidam nito lugar tayo paray. Tanagawid ka mo di na oras. Kunamat ni misis ko, nga ramidan na kano asikat. Sikat. Dimpay kaya tayo ta. Sikat ko naman. Madandanaga nak nga rod pare. Diyak amo na niya ti kayat nasa wanday tanga imbagana asikat. Apay kumamadanagan ka. Basta amom nga wandagas nga raramidam. Relax ka lang pare. Joey! Joey! Umay ka man dito! Umayon! Awan danum apulos. Ne. Kat. Apay no awan? Ay kating ka sumakduan. Nyalagit din ni bakit ko ya. Kasang-sangpet ko lang iti kalman manipo di abroad. Ibabaon na kon. Kahit alangan mo't asyak ti ibaon mo amapan sumakdaw. Kunakin kang aramiden ka asikat. Kaday tuyen tirugina. Ay, simbang put kan juway. Wala na. Kahit si kanti sumakdaw. Wala na. Jak pa'y ngamin na tarimaan di gripo mi. Iso ang makisakdo ak pa'y laang dito'y gripo yo ah. Ay, kahit sumakdo ka laang ah. Ang mapay nga'y, tanagbabasit mo't atimba dagita isak daw. Ah. Babasit pa'y dagito'y nana. Nung amin ni Arsing ti sumakdaw, nagdadakkel dagiti timba nga isaksak na. Pasaray asiwan na pa'y ano da duma. Ah. Ne.
Nagpigsan ni bakit kuno kasta? Ay, wun. Kas lahir kulasa ni bakit mo. Nagpigsa. Ita ta nakasakdukan. Ingkan aglinis kalpasan na, agluto ka. Ni, nagadumot ti ipaparamid mo kanyak bakit? Nalipatam ka din, di kunakkan ka, nga ramiden ka asikat. Anyaya ti kaya tasawon day ta ibagbagam asikat. Kastoy ne, denggam. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginaw, sikat aglinis, Ne. ken sikat sumakdaw. Ada reklamo? Anya lakit din bakit? Under nagmadlao na yan. Ay, Jack kayat ti sumikat. Nagum-o maka nagbababae ijay abroad. Iso nga ita taadakan dito'y Pilipinas. Aguma kamit ngagbalin asikat. Nalawag! Kanya lagi din narsing, tanagri ka ta sagay-sayan na tibok mo. Ay, itan sa lang nga masagay-say matiman. Una, nung amin makariingak iti bigat, bumangon naklatan, saan akon ang makapagsagaysay tadyak masangong. Anya di kayat mo? Unatak, wano kulotak ti boyok mo. Kita umat di pagpintasa, tapno saan nga agbirok iti sabali nila kay ko. Ay, wanan niya. Manikuran kan pedikuran ka pa'y. Una, adamot nila kay kun nga agtrabaho di tabalay, saan akon nga aginaw kin aglaba. Isumat gaya mapinaawid mo nila kay mo. Una, sikat nila kay ko naman. Anya lagi din na misis na di customer ko ita. Nagturan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.